Next is kani. Actually, crush na ko ni siya. Pwede na ako siya prangkahan. Kaya kabalo ko, manguyab ko dyan ni diretso. Hi everyone, or every bugan, mga pink ug bugan. So sa mga baguan nga channel, this is Randolph Vibes. Ka-perfect ba? Kahamis baghapon. And welcome ani nga channel. So before ta mag-start, ayaw gyud mo pag-subscribe kay swerte na kanyong mata nga permi mo makita sa ko kung subscribe mo. So medyo dugay-dugay gyud no, wala nakabalik din hiya sa YouTube. Like I think bulan, I mean sobra 1 month na, I think mag 2 months na watay content. So karong adlaw nga video is mag-react ta sa kaning mga lalaki sa TikTok nga makapasorok gid sa ako ang nana, sa ako ang dugo, diba? Like kabalo bedyo ka basta TikTok ka nang dili ikaw ang makabuot ba sa kung kinsa ang moagi sa imong news feed, sa imong feeds, sa imong FYP for you page, diba? Like bisan kinsa rang mga tao mangagi, hindi gid malikayan nga naagi mga lalaki nga kung unsa kabalo gid mo maglagot gyud ko. So di na nato padugayon, mag-react na ta ani ilang mga video. So for our first video kani agay char lang. So unsay point no, ano mo cute atubangan sa video, diba? Like kamura gay rason nga no magkabujinggit ko. Next, kita mo ato? Sana maragod usab. Sa intro sa ilang sayo, abrihan gyud ang t-shirt. Anong ipakita ang abs? Anong ipakita gyud? Nga pwede naman unta mo sayo diretso nga naka t-shirt. So raison putaan ni oy. I mean kasabot ko nga gina-flex ninyo unsa kanindot inyong lawas. Pero kabalo ba mga nindot pugbugan pero gina-flex ba nako? Diba? Wala. Ang pagpuyo mo. Sunod. Saan naman itong mga nibogdo? Dako kaayo. Dako ka ilang salam. Otro po ni si Michael Ver. Oh, nakiwa man ako gisugot. Si Isabel na lang yung giuyab. Kaluoy ba? Randolph, imugay kong gibasted. Oo, nanonood ikaw. Hi, Randolph. See you soon. Diba? Salamat kay Isabel. Wala ko na siya gisugot. Next. Kadlo po ani nga dad, uy, kung marag choke me dad, tuok ako sa kong fallopian throat. Pero in fairness bisan papa na siya kay batanon gyapon siya panglawas, diba? So I think if alagaan gina to atong lawas, like bisan pa siguro mag-edad taog para sa sa ko murag 1 month, 1 year old na, pero pagpuyo na, kaniyang mga itsura, Diyos ko. Makasuhan yung child abuse akong ginikanan. Umupatol pa ni sa ko Next is kani. Actually, crush na ko ni siya. Pwede na ako siya prangkahan. Kaya kabalo ko, manguyab ko dyan ni diretso. I know familiar mo niya, diba? Itong gadula og ML. And ako, gadula pag og ML. Yan ko moingon, nga crush na ako. Kasi magpaalsa na po ni sa ko sa rank game. Oh, Diyos ko, tama na. Para ko gitrangkaso na kita. Again, this is Randolph Vibes. Ka-perfect ba? Ka-miss ba? And see you sa next nga video. Manghilamos ako. Sakit na kay mata.